RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpaw ako. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalintanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag mo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumana, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Alice, kinaingon, kung mulihok ang atong kana sa sex, buhaton yun at tanan, matambalan lang ang kipati nga kahidlaw sa lawas ng nagkalipay. Mao ka din nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahinom, mahikalimtan. Managid ko kaliko. Muta na sa kuha, inig-abot ron sa kumbana. Kumpatig yun ni ron. Uy, hala. Kinsa marong nag-doorbell? Basig si mama ning miapot. Magpantir akong ablis kamay nga pultahan sa kong gate, oy. Si mama rabitaw na. May noon. Kaya nakahuna-huna og soro din sa bahay ang biyuda kong inahan. May kay niya ka... Uy. Hala, tutoy. Uy, amuning bata ay. Bobs ni ha? Tutoy ka karon. Bobs ay, di tutoy. Ati. Ano nagpantir man kami ablis sa gamay nga pultahan sa dakong gate, oy? Luino ni mo, Luino, eh. Ay, nagtuo manggut ko nga si mama ang niya. Ikaw manggod ay ni. Pero okay na, oy. Bata pa bitaw sad ka. Di ba dong, Darwin? Makamaon naman kung maibugod. Ati, lumion mo ito, eh. Hilom, oy. Ikaw ay. May katas pa ng bakba mo, no? Ati, nagkatog ko aning linabadahan ni nana, ati. Bay na, dali. So, dali, Darwin. Dali. Narang so sa linabadahan ni nanay ni mo, ha? Dawata. Ati, lumiag ni mo glawas, eh. Ang inong boobs, oh. Kaputi. Inong panty. Duta gidi mo, eh. Ako'y nindot o ang panty. Nindot man, bigat, eh. Saba niya, uy. Bad ka, ha? Kayo, anak. Bata pa ka. Dako naman kugod. Oh, dako naman ako, ah. Sabi ay, playdad ni mo. 16. Oh, 16. Kagamay ko din mo. 16 ka. Sabi ba na ako gamay? Bata pa ka? Niyaw. Rawat yun. Rawat yun. Sabi niya, oy. Ang imo dako? Sabi ko na, be. Pakita ko na ko, be. Danawa. Raw. Hala. Uy, Darwin? Kadako, good ang nagkataas aning buhi ni mo, good. Hala, no? Nisog ba ya? Lumion mo ito, eh. Ka ni mo bata ka. Bik na dong, be. Huh? Kaya ka pa ako nataan, be.
Bida, no? Di. Tako pa man yung imong buhi kaysa kung paana, dong. Hmm? Nindot, agad aning kunitan, dong. Oh, alam niya, yung gibuhat niya eh. Ate. Oh, ate. Ang ako na ba na? Sasir na ron mo kay Ling. Isulog tayo ng balik ni mong porol mo. Pagpripoy, pagdali. Uy, ang dading anak ni ng Malta, si Darwin. Ay, naghatod. Naghatod na siya sa linabadahan ni nanay niya. Di ba dong, Nerwin? Oo, sir. Naghatod ko sa linabadahan ni nanay. Lami, lami agad eh. Ha? O say lami ba? O say lami? Ako ang gining... Ay, sos. Gilamian na siya sa kung gipakaon niya. Oo. Gipakaon manggod ako na siya sa kung linuto nga pagkaon. Ay, sige na dong, uy. Lakaw na dong. Uli na dito. Og ingnan niya sa nanay ni Muhanga. Sa sunod adlaw, may ipalabhada na sad ko. Ikaw lang uyay kuha sa labhanan, ha? Sige, sir. Sige, ate. Oh, sir. Aris ako, sir. Aris ako, ha? Nanutos siya? Ang buwan, nagpigkiyong itong naglakaw palayo. Gilamian lagi ito sa pagkaon nga akong ipakaon niya. Nag-adobo magkukog baboy. Ibaw ka na bitaw ining pobreng tao. Tagsarang makakauglami. Oo ba? Sige, tara day. Sa kusina tara. Gigutom sa gura. Yung kaon ko. Dong. Oh. Bago pa ako niko. Ako lang unahakaon, Bim. Humot pa kining ako. Wa pa ko kaihi. Oo ba? Sige. Tara sa kwarto na. Ikaw na ang kaon. Tara sa kwarto day. Tanatong kay kanihorit yun yung mito kaya kong gana. Tana rin sa kwarto dong Carlin. Tani mo day. Humot pagit kay na kayo pa ko kaihi. Sige pa dong. Haging maayo. Kana. Sige pa, Carlin. Basta utarong day. Kaya musuod na ang mayor. Basta utarong day. Sige na. Sud na. Dayo na. Sige na. Unsa? Gibati mo nga dili ka na matagbaw sa imong bana? Uma. Marapag, doon ako'y gustong tilawan nga uwa sa akong bana. Unsa may buot nimong ipasabot? Unsa may wa sa imong bana nga gusto mong matilawan sa lain, ha? Gusto kong matilaw mas dako pa kaysa akong bana. Oh, alis. Muna'y gusto kong tilawan, ma. Nagbinag-o ka man, oy, alis. Kay nga no, wa ka di ay matagbaw sa buhi sa imong bana. Gamay day ng iya. Di man gamay ang iya magkut, pero... Pero unsa? Nakakita mo kong buhi sa laing laki, ma. Na, ay, kagrabe katako, kataas, uy. Mura, katuluon ang gidakon sa akong bana. Unsa? Uy, kinsa man ang lalakiha ang nakitaan mo, ha? Kinsa? Ang anak ni ng Malta, ma, si Darwin. Kang dako ang bunal bata, ama, uy. Taas pa yun kaayo. Hikap pa man ganito na ako ang iyo. Unsa? Si Darwin nga anak ni Malta. Uy, kuyawa ko diyan ang bata agud. Paanhion ko niya ng bata sa bay. Bida, nang gilok man hinuuning akong ginhawaan. Uy, paanhion ko niya ng bata. Unsa? Pakuyugan ka sa imong buwas sa Manila, balik usa ka semana? Uday. Ako ramay suod ang among buhos ko. Mao nga ako yang nahunaan nga dados Manila.
Sa kasimana ra gud eh. Uy, yun ya. Ang sa kasimana sa di ko aning dili makaturjakan. Kwantahan na sa gud eh. Kwantahan lang sa kasimana man dito. Liman ka sa kasimana, no? Kadugay, ana. Kalagot, uy. Kalagot. Ikaw, no, Carling, no? Imo pagid na kita din imong boss ay. Ay aron mo tabang sa nimos pagpasabot day. Kay mangluod na mo kagon. Unsa? Ikay pasabot ya boss. Pasabtar ko na siya boss. Day, alis. Usak si Manar man mi day. O dakong kang tidad ang akong ihatag niya. Ining pauli niya balik sa ato. Daghan man gud mga produkto nga komprahonon sa Manila. Ang tinuod good boss, no? Di kidon ta ko ganahan na mabiyaan ko sa kumbana bisag pila lang kaadlaw. Uy, kaysa naman lang motor jack na ako kung muliho ka nga kung gana. Gamit lang sa taong day. O di ba, balhibos manok. Alo. Mitras tanto na to. Pilok ka na, boss. Uy, di ko anang taong, boss. Uy. Ikog butakal. Samot. Di lagi ko anang talong. Mabalik pa lang na, boss. Magisod niya hinoon ko hulpot. Patas ka. O niya ipaunsam na ni nato ron nga trabaho maning iyahang pag-antos Manila. Siya mo gud ako napilian nga maoy akong dad-o dito. Busa agbantahan ang una day ha. Nga di ka matudyak kag pasasimana. Kung di ka gustong taong, naanda sigo, usbon ko, balhibos manok. Balhibos iring, baraha, babako ng imo. Lain na ni magtambag, boss. Uy, dalagi ko ganahan na ng balibo. Ay, sige na lang, uy. Agwantahon na lang ni nako. Saon taman. Pero ha, basta ha. Usa ka simana ragid ha. Usa ka simana ragid, Carling. Kanahan. Milihok mga kong kana. Animal bening watay bana, uy. Kapoy kay Stodlo. May anta kun mo anhitos Darwin da. Kasi akong paungawan sa lutong bata kay dako kay bunal. Ay, lami agad ay. Banya kartan. Si Darwin na ron. Siya na ron. Lamian na kita eh. May tukay na ginang akong ganag maayod ha. Karoon kang Darwin na ka. Ikaw ang akong pangawan sa kong kipati nga kauhalipan. Lati, gihubo ni mo imong bra panty. Lamian ni mo, ati eh. Lati, hindi sugod nagpangisog ang ako, ati. Ripi. Kubunta ng imong short ang brief. Kaninskap naman lang yung aning imo. Oy, Kumap mo nga ako, ati. alungon ko, Nebe. Ati, eh. Ilok kasi eh. Padayonan ko na ng imong mayar sa ako. Kini? Ay! May nahitabo kinabak sa batanon nga si Darwin. O tungod lagi kay wa pa man ko'y anak, mura jukog na virginan. Pag-uli sa kumbana gikan sa Manila. Ay, ako na lang gipanot piktaw ng iya ha. Mao kadto mga kasama ang kaagi ni Alice dinhining Tulmanon.
What's the style? Ako lang gipanuktik ang iya style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.